Kini ang akong kinabuhi o kalibutan. Namatan ko ang halapad nga kaumahan. Sa kabasakan, kalasangan o kadaruhan, apan hinay-hinay o adto sa eskwelahan, natapos ragyod ang edukasyon sa kadugayan. Sama sa uban, kumpanya ang akong natrabahuan ug nagtudlo pagyud sa nakadaiyang mga eskwelahan. 8 ka kolehiyo ug universidad ang nasudlan. Kini ang akong pangandoy ug ang katumanan. Diha ako nakita ang halapad kong kalibutan ug nahisama sa mga halangdon sa katilingban. Pinatabangan mo ang mga pobre mong ginikanan, apil pagyud ang nakalisod mong higala o kaigsukunan. Bulawanon pagyud ang estudyante nga tudloan. Kanasabtan mo unsang kalisod sa ginikanan. Sa eskwelahan ikaw gayud isip huli na ilang amahan nga magtultol sa kanila sa sakong dalan nga pag-aagihan. Nahimo ko og mga libro para sa pagka-inyero. Makita nila ang akong pag-eskwela o pagkatao. Para masabtan o dili ikalimtan ang akong gikanan, kini ang akong kinabuhi o kini ang akong kalibutan. Just a woman. Help me believe in what I could be and all that I am. Show me the stairway I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. When you walked among men, well, Jesus, you know, if you're looking below, it's worse now